Mga igsoon niya ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Ang tinuon nga pagkamahigatagon, anda mohatag sa iyang kaugalingon. Inubanan kini og sakripisyo sa pagtahan bisan pa sa kaugalingong panginahanglan alang sa kaayuhan sa uban. Sa atong ebanghelyo, si Kristo naghimo sa usa ka byudang kabos nga ehemplo sa tunay nga pagkamanggihatagon tungod sa iyang paghatag tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi tungod niini gikahimutan siya sa Dios o giisip ang iyang mapaubsanong halad nga labaw pa kaysa uban. Sa atong pag-ambit niining sakripisyo sa santos nga misa, makakonunta kita kang Kristo nga mihalad sa iyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. Palihog manindog ang tanan ug awiton ta ang pasiunang awit. Sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaygusa sa Espiritu Santo manakan ninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, maghinusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ining santos nga misa. Kitang tanan, nagakupisal ako. Sa Diyos na makagawin sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, nga nakalapas sa purgatoryamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pang buhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa na ngamuloy ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron ninyo ako, yan po sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ang takta sa Dios nga makagagawon sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Daton ang takta niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ito
himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, O Diyos nga gamhanan o maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa Espiritu o kahayuan sa kalag o lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Ihatag niya ang katapusan na alaaka niya sa panahon sa pagutom, ang waka panganong byuda nihatag sa katapusan niyang pagkaon ngadto sa propeta Elias. Kay gipangayo man kini sa ngalan sa Ginoo, ang propeta o ang byuda pulos nga salig nga mohatag ang Dios sa ilang gikinahanglan. Atong paminawon ang unang pagbasa. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Miadto si Elias sa Siripa o sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad. May usa ka byuda nga nangahoy o gitawag niya ang byuda o giingnan. Palihog dati ako jutay tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babae o giingnan. Hatagi usab ako gamay pan o mingon ang byuda. Saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina ug jutay nga lana sa olibo.
Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako ug sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Og mingon kaniya sa Elias, ayaw ka balaka, buhata ang ingon mo, apan himuy una ako jutay turta og dad-a nganhi kanako. Og pagkatapos paghimo usab alang kanimo og sa imong anak, kay nagingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina ingon man ang imong lana, hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Milakaw ang byuda og gihimo niya ang ingon ni Elias. O wala siya kapsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina o ang lana. Sumala sa gisulti sa Ginoo, pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Tubag dayga ang Ginoo kalagko. Dayga ang Ginoo kalagko. Ang Diyos ni Hakob matinumanon hangtod sa kahangturan. Nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Dayga ang Ginoo kalagko. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahiluka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo na nanalipod sa mga langyaw. Dayga ang Ginoo kalagko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo o mga balo, apan iyang gibaw ang paagi sa dawtan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Diyos o Siyon latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Dayga ang Ginoo kalagko. Gisakripisyo ni Jesus ang iyang kaugalingon alang sa tanan. Gihalad ni Jesus ngadto sa Dios ang iyang kaugalingon mismo, mao nga ang iyang sakripisyo nga gihalad alang sa tanan. Ganhanan kaayo alang sa kaluwasan sa tanan. Ang ikaduhang pagbasa. Kinotlo, gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala mo sunod si Kristo sa kabalaang dapit nga nga hinimo sa mga tawo nga hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit. Diin nangatubang siya karon sa Dios ala og tungod kanato. Ang pangulong paris sa mga Hudyo musulod ngadto sa balaang dapit. Mataang tuig, dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala mosunod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan, kay mag-antong sunta siya sa makadaghan sugad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua. Nagpakita siya karon sa makausa alang sa tanan sa naghipos na ang tanang panahon aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa ug tapos may anak hukuman sa siya sa Diyos. Gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa masala sa daghan mga tawo. Mupakita siya sa ikaduhang higayon dili tungod sa sala, kundi sa pagluwas kanila sa paghulat kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Bulahan ang ila nga sila kabus sa mga butang espirituhano, kay ila ang ingharian sa langit. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaha kaninyo. Manahaw sa kanimo. Ginudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, ikaw, Ginoo o Kristo. Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod na gustong magsuroy-suroy, nga magsulod og mga bisting tag-as og buot nga yugbuan sila sulod sa mga merkado, nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga byuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan. Ug unya pagpasundayag ug tag-as nga mga pag-ampo atubangan sa mga tao, labi na pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus doon sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga naghulog dito sa ilang mga halad. Daghang dato nga naghulog ug dagkog kwarta. Ug niya midol sa hulganan sa halad ang usa ka byudang kabus ug mihulog og duha ka nako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinunan ug giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog ining kabus nga byuda. Kayang uban gihulog sa suda sa ilang bahandi. Apan siya bisan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iyang gihatag niya, ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo, palubog manglingkod. Kung buntag kanatong tanan, Mayong buntag sa Padre. karon nga Domingo, ika 32nd Sunday in Ordinary Time. Mga igsuon, ako lang ipahibalo nga kining atong santos nga misa atong ipahinungod halad nato para sa atong igsuon nga pari, kauban namon nga pari na si Reverend Father Anthony Bermudez nga pagkulang na mipanaw o ni-join na sa atong labaw na makagagamo. No, nakurat ko kay siyempre bagkok nako na nakaila si Father Bermudez Anthony. Unya bagko pa lang siya nga naordinahan isip pare ni adto ni aging tuig. Pero sige lang kay kaming mga pare at the same time nagmalipayon kami sa iyahang pagbalik ngadto sa iliran sa atong amahan, sa atong Ginoo. Mga igsuon, mao kana ang akong ipahibalo kaninyo ang kani espesyal na misa alang kang Padre Anthony Bermudez. Karong adlaw ang atong ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga ang Ginoo Dios nato labaw nga makagagahom ato siya nga ibutang sa tunga-tunga sa atong dughan o sa atong kasingkasan. Disconnected. Kay siya walay lain mao ang atong Ginoo. Connected. Matud pa sa atong kaigsuonan na nagpaambit sa iyang mga pulong sa ebanghelyo karong adlaw.
ang pagpaambit sa mga gasa nga gihatag kanato gikan sa Dios dili gayud magkuwang. Hinunua matud pa niya musubra pagani sa gihatagan ug kadtong ipaambitan sa mga gasa. Walay pulong na alkansi sa Ginoo. Gani permi na abunada. Mga igsuon, ang atong kinabuhi sa makadaghan akong ibutyag kaninyo, akong ipahibaw kaninyo o pahimundo nga kita gihatagan sa Ginoo sa gasa sa kinabuhi. Mao nga itang tanan ato kini nga ihalad kadto sa Ginoo kay kita ihatagan og wisdom kahibalo unsaon nato pag-ampi, unsaon nato pagpahimutang sa matarong nga mga buhat samtang kita buhi dinhi niini kalibutan. Bisan pa sa atong mga kaigsuonan nga mitipas atong hinumduman nga kita isip Kristiyano nga mga pinunyagan ato kini nga obligasyon o responsibilidad nga i-extend ang atong kamot ug ang atong kasing-kasing ngadto kanila labi na sa mga minahal nato nga mga ginikanan, amahan ug inahan, apuhan, no? Mga igsuon nato sa buhat. Kay kana usa kana kahalangdon, usa kana kabutang nga makapalipay sa mata sa atong Ginoo. Matud pa niya usa, duha o tulo nga nagpundok anaa siya sa tunga-tunga kanato. Isipon nato atong ibutang sa atong alimpatakan, sa atong hunahuna nga karong mga gutloa naa sa tagsa-tagsa nato ka mga ulo agta ang balaan nga Espiritu Santo mitugdon kanato aron kita panalipdan sa mga litag sa yawa nga kita kamo diha nga nagasimba naminaw sa mga pulong sa Ginoo dili kamo matintal sa litag ni tanin nga mukablit ninyo moingon okay rag magduka ka diha kay ang lingkod bitaw ka diha unya nagmisa pa o nagwali pa ang pari. Mga igsuon sa atong kaugalingon atong iampo i-mention nato sa atong kaugalingon samtang naglingkod kita diha atong ingnon, atong sangpito ng Ginoo. Ginoo, panalipiko karong mga gudloa, kay ania ako karon sulod sa imong panimalay, balay alam puanan. So mauna niya ang Ginoo nagpadala og mga anghel tagsa-tagsa kanato ninyo diha aron magbantay alirungan kamo sa mga anghel magpalakay. Mga suon, ikaduha nga mga importante kaayo nga mga pulo miingon ang usa ka propeta nga ginganlag Elias. Ayaw kabalaka
kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paulanon sa Ginoo. Mga igsuon, dili kana literal, pasumbingay kana nga buot pasabot ang atong mga kaigsuonan nga mahap nato sa atong mga tudlo nga nagsimba, nagampo, naghalad og mga pag-ampo sa atong mga kaigsuonan. Ang Ginoo ray mo pahimutang sa ilaha kay nahibawta mahigugmaon, mapinanggaon ang atong Dios Amahan, labi na sa iyang anak na si Jesucristo. Ayaw kabalaka kamudiha nga bisan maihap rata diri karon, pero ang atong kasing-kasing bukos, ang atong kasing-kasing daghan kay ato mang iablihan kini aron ma-extend, mudaghan kini aron sa pagkumbinsi sa uban nato ka mga kaigsuonan nga nahasalaat, wala na pirmi makita ninyo tungod kay nagsagubang o mga problema, mga naapektuhan ng taon sila sa ilahang gihandom nga mga problema o nasinati nga mga problema sa kinabuhi. Mga igsuon, akong hangyo ninyo karong mga utloa ini kung kahuman sa atong santos nga misa, ato sila suroyon dito sa ilahang mga balay, maningkamot kita nga ang inyong nakatunan sa santos na misa sa ebanghelyo inyong ipaambit sa uban. Ayaw ipirmi sa imong kaugalingon tungod kay kini kalanon dili lang para nimo kundi para sa tanan. Amen. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Paluhog manindong. Kitang tanan nagatuwa ko Sa usa ka Dios sa mamahal makagaw sa tanan. Magbubuhat Magbubuhat sa sa langit langit sa yuta o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak ka man nga wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod na Dios gikan sa Dios na matuod. Gianak dili binuhat o sa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nagahimo ang tanan tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan sa mga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Connected. Siya namatay o gilubong. Sa katulog ka adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa atong manghatagon nga Dios kinsa nahigugma pag-ayo kanato o dili mohikaw sa atong mga panginahanglan
sa matag pangamuyo kita mutuba. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang kang Francisco atong Santo Papa, atong obispo sa tanang kaparian nga kanunay bansayo nila ang diwa sa pagkamaging hatagon o pagkamahalagaron, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga opisyalis sa panggoberno nga dili unta sila mahulog sa tentasyon sa kahakog o pag-abuso sa gahom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kanatong tanan nga makakaton unta kita sa mapaubsanon o pagkamaging hatagon sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga gagmay nga Kristohanong katilingban nga mahuptan ang paagi sa kinabuhi sa usa ka maayong pinilan sa diwa sa sinudo nga simbahan, mahimo untang panig-ingnan sa pagkamaging hatagon o mga panginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga magtutuong nangamatay nga makadawat nga sila sa gasa sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, nasayod kami sa imong pagigugma o pag-amuma ka namong mga anak, imong mga anak. Among isalin ang tanan nga niha kanimo kay nasayod kami nga dili nimo pakyason ang among mga tinguha o panginahanglan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Taluhog ang lingkod, lugatong kantahon ang kanta sa panghalang.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios sa mga kabargahon sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdahig pagimaya sa iyang ngalan, alang usa sa atong kistanan ug sa buong iyang santos na simbahan. Mag-ampo. O Dios nga malaluyon, dinhi niining Eukaristiya, bisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad kanimo. O tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matalon. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay o makagagahon sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay. Imong mga binuhat, mga kausaban sa takna o panahon, nagatagad sa imong mga balao. Gibuhat mo ang mga tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magmamala sa kalibutan o magdahig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo nga giday o gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel o ang arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga kasa. Aron nahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo. Mipikas niini o mihatag ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi, mikuha siya sa kalis, tapos na ang panihapon o mipasalamat siya pag-usap. O mihatag ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini ninyo o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang akong kalis
sa akong dugo, sa pag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasay. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalag kami kanimo amahan, inigpaan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Obispo Noel, among obispo sa tanang mga pari. Ginoo, nangamuyog kami, dawata kining among mga halad sa imong mga alagad o sa imong mga sulugoon. O sa tibuok nimong banay nga nagasangpit sa imong kahalangdon, alang kanila, ug ingon sa imong pagbuot nga nakaabot sila sa adlaw sa ilang kaminyoon. Imo usab unta silang ipayon, pinaagi sa imong grasya, sa pag-angkon sa gipangandoy nga kaliwat, ug imong padangaton sa gitinguha nga taas ug malipayong kinabuhi. Hinumdumi ang imong anak nga si Reverend Father Anthony Bermudez nga imong gitawag nganha kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Hinumdumi usab Ginoo ang among mga igsuon nga nangamatay. Lisa, Ote, Petra, Anacolita, Arcadio, Pilar, Elias, Christopher, Lalison, Aurelia, Lading, Liope, Abner, Eric Sr., Esteban Sr., Shikaina, Gael, Antonia, Landina, Dominga, Pacomio, Paz, Felipe, Romanita, Lucio, Jose, Sheila May, Maximino, Ahmed, Galileo Sr., Barbara, Johnny, Melania, Gina, Alex, Dominador, Constancia, Lucio, Eric Sr., Tomas, Gregorio, Flora, Carmelita, Felix, Renalco, Antonio Jacinto, Maricel, Teresita. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawo. Kaluy-i kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaw. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag man kanimo makagagahong nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan.
Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na bunga na sa mga langit, pagdaigo ng iyong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalamon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Upili mo kami, itugyan sa panulang, inunuan, luwasa kami sa damutan. Maayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian ug ang lahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahinusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang atong panagigsuonay. Peace sa tanan. Ng sanlibutan,
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang idapit alang sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, bili ako ang mga palawat kanimo, ako ni Pangulong lamang mamaayo ako. Ang lawas o dugo ni Kristo mag-ampihan nato sa kinabuhing dayon. Amen. Kiniman mao ang gasa gikan sa Dios na mao ang hukma nining palong niining bino mahiusap kita upan ni Kristo. Ako sa kinabuhi, pinamag-iwanan, kita ipili, ipamit mo, pinangiti, kung ni Kristo'y kinabuhi. Ang Ginoong Diyos umatanako, hindi ang misteryo sa mong pagbabago, pero atiman sa pugma ni Kristo. Ako ang bawat sa kinabuhi, kita mag-iwanan, kita ipili, ipamang ni Kristo'y kinabuhi. Palihog manadong. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo pinaagi sa imong espiritu. Baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi o imua nga magmakanayon kami sa pag-alagad kanimo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa pagpasalamat o pagpahibalo. Lectors o mga ambong atong kabat ilabi na gyud sa atong makaingon ko ani nga pare nga gusto na ko ni siya ikauban pirmi labi na gyud og walay misa musamot na gyud kay napoy napansin nindot siya muluto niya mapusog ko na ako sa ila may muluto niya nga pare mao ni nga kung gusto siya nga manhi siya dire
kay kani karon nadasig ko nga muang diri nag-ilog ang akong nahuna og akong lawas akong gawas ikapoy. Kaya akong utog gusto mo ang hidini kay gusto kumutambong sa misa ni Father Gary nga na-assign sa Maalango. Ato palakpakan ang atong pari nga nagmisa karon dito. Sa atong tanan may buntag. Sa tanan, salamat ko tanan sa inyo nga pagtambong sa santos ng misa nga sa ulog karon nato. O sa kanunay magtanaw ko magpasalamat sa inyo sa inyong kadasig. O karon di nga lang magdugay. Ako na lang may kabalo kay kasi kung sana ako sa musog ay panulte. Kaya wala Diyos sa kondisyon akong lawas kaya tungkol sa kakapoy wa itulog. Muna di na lang ako tas na akong pamili kunuhay. Kaya narap ako humili usahay, sigunda pa ko. Pero karon dili lang sa ako magumili kay murag anang lawas mo surrender. Kaya kinilaging maningkamot pa ito, tingalap ito kung matiguang naman ko, naningkamot lang yapong ko. Maningkamot ito ba ng tiguang pa? Alam mo ito kay dapat tiguan. Kini maghulat naman taon ka ng kuwan sa gobyerno. Isa may naiasahan sa gobyerno, para edad na ako, kasi sa project na yung manan, kay yung mga batong akong nego nga kanang nasa project kung lingkod kasagaran nga nasa simbahan mga senior na kaya mo ginay magpakita yung Ginoo magkit anjod dahil hapit na rapat ang mga matay ng mga senior pauna-una kita sa project na magkit kanta no mo ginay dapat itong buhaton mo nang tamong mga senior nila katong hapit na mo senior abanti na mo gamay dili naman magpalikod-likod o lingkod kaya hapit na maasa pa tulos sa pambanday mo mangayo og pasaylos Ginoo mangayo og kuan nga kita batanan narabag kita yung masala yun. Di rin pag yun may tabugan ay sala. Isulti naman ako kay wala di ganahan ay mong kudo sa kanya gikapoy ko. Nawala akong kapoy yun nga magkinundog ko na itong mga sala na to. Di ta mangaway ha? Masuko lang ta pero di ta mangaway. No, natural man na masuko ta pero ayaw nawaya inyong silingan. Ako lang isulti sa inyo kaya daghan ko napansin na sige away. Pero mangaway mata. Ito niya, biyata na yung mga sala. Atong mga silingan, ato nang mahalon. Ato nang pakitaan o may pagkagad. Kung nato'y ikasukan, ato nang sige dalan na, di mangyapon naman, masuko ta, masuko. Puros nato na masuko, wala maayo relasyon, wala na atong relasyon, masuko tatanan. Away. Kung dato yung silingan, sagdahon lang siya po dato, pasalamat yung dato, ay kasi na. Wala ibang gutang batasan ng mga Pilipino kaya badato yung silingan, di man siya gusto badato yung silingan, makusan mangilos man. Di man siya gusto iyan ang birahot pa odos para siya pantay sa lupa para dili siya mangilos. Ayun na kinayahan na, di na maayo na. Kung asinso ang imong silingan, pasalamat kayo, mas mayon na asinso imong silingan para magkapangayo ka o kasi nakay gusto pangayoon ka. Day-day ka lang po. Day-day ka ba ayaw, so ayaw, day-day po ako ganahan mga tag. No? Surdo panagiroan ng mga istorya tayo sa Pagsaba. Kaya ang nato rin na balikon ako, ipasalamat ko sa tulong po niyo ako yung di para na tagaan ng listahan dahil no. Karoon na ko ako di para di tagaan ng listahan. Pasalamat sa mga dito sa ano. Mo niya ako problema kay huwag ako yung antipara huwag kayo po mga tagang antipara no kay prea po tachukat sa kuan grado atong pasalamatan di ay ang mga nanadre altar boys Father Gary, pasalamatan na ito ang iyang pag-misa dire, pagpakan na ito si Father Gary, karon. Kaya, dili basta-basta, mo niya si Father Gary, sa kalayo itong iyang Kristo dito. Dito yung ang ginag-anhid dire para na ito. Muna ang atong pasalamatan. O, pasalamatan na ito si Rex, Father dito na siya karon sa asayin sa Barangay Langod, Davao City.
medyo nag-swap silang duha ni Father Gary. Si Father Tito Tasas duha karon sa Maa, Langod. Kay ano po gi paningkamutan dito karon nga mamindot tong talanawon dito. Ano nindot ang daan ng talanawon dito. Kay na may mga buo, mga bukid overlooking. Pero mas gipanindot pa kinamo para na imong balaan ang lugar. Dito ko napusog kay nindot ng muluto si Father Gary, ganahan man ko sa iyang niluto. Napusog yun ko. Motong pagkagabi, pag-ulit na ako, mura ko kasok karon busog ito ito. Sobrang kabusog. Salamat kay Father. Onya, sa sunod, salamat sa mga tao na nagpadalatan sa Ginoo Jesus Kristo sa mga ay katong naghatag og donasyon dinhi sa atong mga opering, no? Naadyo karon nakita nato ang atong mga ipanghatag nga halad. Kanang naa karon sa atubangan, kanang simento di pa na kulang pa gina ato pa ng kusban di ato nang lupon niya pohon. Magsigunda na po ta pohon ana. Hinay-hinay. Salamat kanyo tanano kay sa atong mga paningkamot, sa atong mga halad, na diha karon kita ninyo. Paningkamutan na ito nga medyo lupag tanaw ng katubangan. O dilit ta ba ang guputan ng mga diri magkatunggikan dito sa pikas, diha na di na maglisod og sulod. Salamat sa inyong mga halad. Bakit nato atong mga sarili sa atong mga halad. So, kini o diya pa dahil kininiri po isa po ni naandiri sa atong gitumban karon no kita makan og karon nindot nagporma oh nindot na mura nang naa sa Israel ang porma mura na ata rito sa di kurbada na o nanata nakita atong paningkamot salamat atong tanan aning ibuhat na ni karon murag na amis ko nagtan-aw pagsulong na po kanina dire nindot na naon. No, pero itong pag-ato na mo si Father sa Langod, murag na ako plano siguro kay ipandala man na ito mga tiles nga buak dito kasi nung nasa yung diskarte ato nga ayaw siguro kung yung tiles na ipuhon. Kadaghan itong mga tiles nga gihapot na mo. Hinahinay lang. Kasi hindi ayaw tiles ni po na itong sibahan. O ito, tanan. Okay. So, nakita na to. Nagpasalamat kayo ang atong tibok nga katanang tibok katawhan diri. Nagpasalamat katanan sa atong mga paningkamot. Salamat kayo nga niata di karon o kanyang tanan maayong udto kay udto na ron atong wala na ko isulti. Nalimot ako sa kusulti. Sa dili pa ko mohatag sa final blessing, atong pasalamatan usab ang ato nag-ilusara nga bisita gikan sa Santo Niño Shrine. Shrine na ba ng Santo Niño diha? Parokya pa lang. Hinanay Rose Cucharo, atong pakpakan Nanay Rose. First time na niya nga makasimba diri. Nya sakop po na siya sa Santo Niño Parish. Nilang Father Bobby siguro diha sa Santo Niño. O daghang kay salamat nga misanon siya sa akong imbitasyon na mo tambong sa akong misa diri sa inyong simbahan. Aron kanunay hopefully makanunayon na siya nga moari diri. O matag Domingo no, na ako diri ha, matag Domingo nga na ako diri, once a month naman ko mumisa diri. Karon nga buwan, kaduha ko kay ni kaduha ka beses ko ni misa diri kay si Father Tito na ituyo dito sa ako ang kapilya sa Barangay Lango. Unsay mga plano niya dito sa pagpanindot sa ato ang chapel dito sa Barangay Lango. So usab atong palakpakan si Nanay Rose. Okay, manindog ang tanan.
Atong inuko ang atong mga ulo aron sa pagpangayo o panalangin sa atong labaw nga makagagaw. Ang Ginoo manalangin o magbantay unta kaninyo. Amen. Amen. Danagan unta kamo sa iyang nawong o kaluyan niya o gasahan kamo sa iyang kalinaw. Amen. Amen. O ang panalangin sa makagagahong nga Dios, Amahan, Anak o Espiritu Santo mukunsan unta kaninyo o magpabilin hangtod sa kanturan. Amen. Amen. Natapos na ang misa, ang atong misa dato nato ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.